Look nga dahil mga tumiog kuan pasak ay magpalit o kuan kinanglan para man ay gata sa bata uban pang kinanglanon sa kusina. Dere day may agi pero ang agianan dere tolo ni Kaskina. Pwede dere. Pwede po dito sa bulan siya. Kita ang bato niya. May agi sa Bamboo Hills pero nasa dito hilltop na ako dito pwede ra po dito niya dire man agi katula po sa paa grocery may mainday every 2 weeks kada sweldo para konsumo ba budgeto na namo putog pod sunod sweldo na mo ang routine kada sweldo pangumpra para sa kinanglanong sa balay dili ko magpalit-palit sa gawas kay mas mahal man makasave man ta kung adto ta sa groceryhan sa mall magpalit mura man ni kigwa ning drivera kusog man kay mo busina mga day wala siya eskina dire sa hilltop po giayo na nila ang kuan skywalk ayun tag maayo na ning skywalk kay kuan mo ditong nag chat nimo si kuan Carl nga nabay kurinti nga tuwa kay ilaha walay kurinti ganina ay kuan di ay gayo di ay ang mga poste sabi ko ay gali wala na ipiktuhe dito kasili muli eskina sa Eversley mga inday anak Eversley Hospital ba nagian na namong Macdo diri sa kuan may kuan may Dole Eversley kay kanduman naman o dool na kanduman is ina dili traffic karon kay Domingo man dili daghang tawo nga kuan nang gawas kay dili ting duty ano ni siya dere eskina kanduman ni din ano siya pwede manaan hadiya agi padong sa Talamban ito sa Talamban sa kuan sa nadapita basta diha dapita inita ala uy ngano ala uy Ginoo ko anong nikuan man sa ni siya uy ni tingpugos man siya ay manggali wa siya natamai
Naunsa man in taon bataa, uy. Kumbiyansa man. Unang mga parang nanggo. Ayabag na. Man na mag-amping in taon. Nakita ko siya nga iniliko nga. Gikan sa kusina. Yawan is nagbaik kay naay nakuan. Nasaghiran og auto to lang. May manggali ba siya natamaig taman ba? Nakuha siya. Lugay ba siya makabaro kaya ngayahang ka ng sapatos pang kuhan jud. Nagbaik kayo jud ba? Ha? Kanang iyang sapatos ba? Kanagaling dili matangtang sa kanang iyang hinani o? Nang naihaom-haom sa ipangalan na niya. May bagay kinatumpara sa inanay. Walang napuso. Grand Mall. Deremy. Ay. Arimi sa basement mag-parking kay init dito sa may kuan. Entrada. Ada lang kan. Tara. Abot na mi. Ibilin na ni dia. Way mukawat ana bati bitaw na. Ay sa kay mabuak na. Asan gangot? Di kay gangot ano eh? Dili oy, wag tanga diha. Di magsigdagan. Nagdo ka sakyanan. Paslak na dia. Babay na mga inday kay saba kay diri basig makuan ta ani makapiray ta ba basig na itukar dito sulod. Good.